Igsoon, to God be the glory. Nasayod ka ba kung unsa kadako ang gugma sa Dios sa kalibutan, kanako kanimo? Ug tungod ni ana atong basahon diha sa Juan 3:16. Nagaingon, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundiin makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Ingana kanindot mga igsoon nga diin ang dakong gugma sa Dios mismo ang espesyal niya nga anak, ang kaisa-isa niyang anak gipadala sa kalibutan aron ang tanang mutuog mosalig kaniya dili malaglag. O gigamit niyang instrumento si Maria ug si Jose. Og iya pag yung gipadala ang iyang anghel nga si Gabriel aron mabantayan ang pagkatao sa iyang anak. Ug mismo si Gabriel mooy gisugo sa Dios nga diin ang gisabak nga bata ni Maria paganganlan og Hesus, og ang ngalan nga Hesus dako ka nagkahimuan kay gikan sa langit. Ang mutawag kang Hesus sa ngalan ni Hesus dakog katuyuan at tubangan sa langit. Ug unsa di ay ang sugo mga igsoon? Ug unsa di ay ang katungdanan ni Ginoong Kristo dinhi sa kalibutan? Ug atong basahon ang tubag sa Juan 14:15. Tignot, Juan kapitulo 14 bersikulo 15. Nagaingon, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mga igsoon, si Ginoong Kristo mao ang gihatagan sa dakong katungod sa pagdala sa katawhan sa Dios. Siya ang nagtukod sa iglesia, ug siya mao ang ulo ug kita mao ang lawas. Ug unsay sugo sa atong Ginoong Kristo mga igsoon. Ug atong basahon ang tubag diha sa Marcos kapitulo 12 bersikulo 29. Ani ang iyang sugo nga labing mahinungdanon. Ug mingon siya, may tubag sa Jesus, mao kini ang labing mahinungdanong sugo. Pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios mao ra gayud ang Ginoo. Kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isigkatawo sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang mahinungdanon kay niining duha. Sulaktod mga igsoon nga diin ang sugo nga gipakanaog sa atong Ginoong Kristo. Tataw og tin-aw kaayo. Kung kita tinuod nga relyoso diya sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios, ang sugo ni Ginoong Kristo ato kanang tahuron kay gipadala sa amahan ang iyang anak aron ang tanang mosalig ug motuog kaniya dili malaglag kundiin mamaluwas. Og diha nga bahin mga igsoon, ang sugo nga iyang gipakanaog wa nay mulabaw nga sugo ni anak. Ano man? Ang paghigugma nga iyang gipakanaog, higugmao nato ang Dios sa tibuok natong kalag espiritu sa labutan. Og ang ikaduha, higugma ang imong isigkatawo sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Og kana nga sugo mga igsuon kung ato kanang matuman sama nga natuman og matuman nato ang tanang kasuguan sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta ug sa mga apostoles. Kay kun higugmao nato ang atong isigkataw, kung atong giampingan ang atong kaugalingon, sama usab nga ampingan nato atong isigkataw. Kung nagmuskit kita matulog, muskitan usab nato ang atong isigkataw. Kay diha nga bahin gipakitag sambingay aron wala kitay matamakan nga atong isigkataw. Wala gipahari sa Dios ang kasuko, o wala gipasugo sa Dios o gipahari sa atong kaugalingon ang pagpanimalos. Kay ang pagpanimalos anaa sa kamot sa Dios. Diin ang sugo sa Dios, higugmao nato ang atong isigkatawo. Unsay giingon niya diha sa pagpaubos? Kung laparon o sampalon ang imong aping, ipasampalo ang imong pikas aping. Kung labayon ka og bato, balusi og tinapay, usa ka mga pasidaan, usa ka mga sambingay nga diin ipahari ang pagpaubos, pagpailob o paghigugma sa atong kaaway. Kay wala magsugo ang Dios sa pagpanimalos sa imong isigkataw. Diin ang sugo sa Dios, mao ang pagpaubos,
pagpailob kay ang magapaubos igapataas. Munang dalaygon mga igsoon, hinaot ang Dios maghari kanunay sa atong kasing-kasing. Og ang tanang igabalik nato sa Dios kay siya ang tinubdan sa tanang butang. O God bless mga igsoon, hinaot nga aduna mo'y nakutlo nga gamay pagtulunan luyo sa atong matag adlaw nga pagkinabuhi. God bless mga igsoon.